Unsa man ni mga kwartahan nga walay love life o pobre pero nagka-love life? Pobre nga nagka-love life. To. Gaan man siya kanang bisan og kanang pobre siya daga man siya gugma. Ang pobre nga naka-love life kay nakaman niya ang akong gipanginta bahala pobre basta naadang niyang gugma. Pobre nga naka-love life kay naman ang gusto ng ganahan. Marinig yan! Daghang problema. Pobre nga naka-love life Ano man? kay bisan pobrita basta puno sa gugma. Kwartahan nga love life. Kwartahan nga love life kay para nako ang kwarta is powerful mong tanan. You can buy everything, di ba? Kasi ganahan nimo. Sa love life. Sa love life papalit. Bayot man. Man!